Hamubo nga katikesis mahitungod sa spiritual communion. Sa mga nagtambong sa Santos nga Misa, pinaagi sa live streaming sa Facebook, radio o telebisyon, walay aktual nga Eucharistic communion nga atong pagadawaton. Dunay mga nag-ingon nga dili daw kompleto ang ilang pagsimba kay wala sila kakalawat. Si Santo Tomas de Aquino naghatag og kahulugan mahitungod niining spiritual communion. Matud pa niya, ang spiritual communion mao ang mainiton o masibuton nga pagtinguha nga dawaton si Jesus diha sa Santos nga Sakramento ug mahigugmaog mugakos kaniya nga sama ra gayud nga siya atong gidawat sa aktual nga pagdawat. Aron makahimo kita niining spiritual communion, makatabang ang pag-ampo nga gitudlo ni San Alfonso Liguori niadtong 18th century. Akong Jesus, nagatuo ako nga ikaw anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanan ug ako nangandoy sa pagkalawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili ko man ikaw madawat diha sa paaging sakramental, umarika sa akong kasing-kasing sa paaging espiritual. Hangpon ko ikaw sa mag-ania ka uban kanako ug hingpit kong gihiusa ang akong kaugalingon nganha kanimo. Ayaw itugot nga ako mahimulag kanimo. Amen. Tawag sa mga kaslunon. Si Cyril J. L. Ignalig, buot makigminyo ni Charmaine Bernadette A. Rendon. Ug si Efren D. Vertudazo, buot makigminyo ni Joyce B. Idilo. Gidapit ang Kristohanong Katilingban sa San Nicolas de Tolentino Parish sa pagduyog sa pagpangandam sa mga kaslunon, pinaagi sa ilang mga pag-ampo nga magmalampuson sila. Giawhag usab si Bisan Kinsa sa pagpahibalo sa atong parish secretary o sa mga kaparian kung ikaw nasayod nga dunay kabilinggan ang mga kaslunon. Kining Santos nga Misa, gihalad nga pasalamat sa Gales family, Mr. and Mrs. Kin Liza, Gloria Piñaranda ug pamilya, Cafe Vertudazo, Barangan ug Banay, Hildred B. Manatad sa Tanan Gracia, Mrs. Mila L. Lim and family, Chua family, Mr. and Mrs. Yang Alaniel Ubumanglag and family for all the blessings, Mr. and Mrs. Evaristo Chu, Trinidad Bernaldez Amat for Mama Mary and Santo Nino, ugikan sa Saraos family. Petition and special intention nga gihalad ni Hildred B. Manatad, Gloria Piñaranda ug pamilya, proteksyon batok sa COVID-19. Ugikan ni Mr. and Mrs. Yang Alaniel Ubumanglag and family for all the blessings. For healing of the and fast recovery of Josefina Mata nga gihalad ni Ramon Mata. Alang kang Catalino ug Fe Uson nga gihalad sa Uson family. Catalino ug Fe Uson nga gihalad ni Mr. and Mrs. Danilo Gumapak and children. Nila Gaspar, Marlene ug Glenn nga gihalad ni Hildred B. Manatad. Ni Virginia Lim San Pedro ug tanang masakiton sa tibuok kalibutan nga gihalad sa Chua family. Ni Marian Dol Amat Alvarez ug Ilihardo Bernaldez nga gihalad ni Trinidad Bernaldez Amat. Ni Marvin Alegre Nogiraza nga gihalad sa Taong family ug ni Alexander S. Fazon Senior nga gihalad sa mga anak. For healing of the family tree nga gihalad sa Ave Felicio Quizon Bardos Istupito ug Manatad ug Banay. Ingon man gihalad kini alang sa mga kalag nila Ignacio Senior, Leonora, Ingracio, Remedios, Fileno, Jesse Sales, Ignacio Junior, Ereberto, Nicandro, Josefina Angela, Mila, Tony, Tiod, ug Eric nga gihandom ni Mr. and Mrs. Mata. Sa mga kalag nila Felix, Rosa Tante, Singa, Tusyong, Lim Chiam Lai, ug Chiu Kimte nga gihandom sa Go and Gusinko ug Banay. Sa kalag ni Emma, nagihandom sa Go ug Cobillian families. Sa mga kalag nila Domingo, Lucena ug Jaime, nagihandom sa Cafe Vertudazo ug Barangan ug Banay.
Sa mga kalag nila Sinen, Father Rick M.S.C., Cirilo, Rodel, Felix, Fortunata, Atilano, ug sa tanang kalag sa Purgatorio, nga gihandom ni Gloria Piñaranda ug pamilya. Sa mga kalag nila Anita, Lolito, Policarpo Jr., Liza, Perla, Cipriano Jr., Jikel, Leticia, Domingo, Arlene, Shoni, Nida, Bessie, ug sa tanang kalag sa Purgatorio, nga gihandom ni Hildred Manatad. Sa kalag ni Rodolfo, nga gihandom sa Merca Family. Sa kalag ni Leoncio, nga gihandom ni Mr. Angelito Cubillan. Sa mga kalag nila Carmen ug Incarnacion, nga gihandom ni Mrs. Mila L. Lim and Family. Sa kalag ni Florida, nga gihandom sa Camacho Family. Sa mga kalag nila Apang, Susima, Hingtiong, Crescencia, Bibiana, Felix Senior, Fibilin, Charles, Jesus, Romy, Rodolfo, Chua Chingbok, Tieng Hok, Victoria, Tuana, Florida, Virgie, Jan, Mario, Tita, ug sa tanang kalag sa Purgatorio, nga gihandom sa Chua Family. Sa kalag ni Emma, nga gihandom sa Chua Family. Sa kalag ni Rodolfo, nga gihandom sa Orkina Family. Sa kalag ni Antonio, nga gihandom sa Saraos Family. Sa mga kalag nila Hinoviva, Estrella, Antonieta, Macra, Juana, Emma, Perfecto, Felicissimo, Dominga o Valentina, nga gihandom nila Rianilo o Grey Tampan. Sa mga kalag nila Arthur, Salvacion, Gliserio, Cornelio, Leonora, Ria May, Azucena, Darnalina, Edwin, Consolacion, Conrado, ug sa tanang kalag sa Purgatorio, nga gihandom nila Mr. and Mrs. Yang Alaniel o Bumanglag and Family. Sa kalag ni Victorio, nga gihandom ni Luz Beltran and Family. Sa mga kalag nila Luciano, Felisa, Eufemia, Victorio o Feliciano, nga gihandom sa Beltran o Dumadag Families. Sa kalag ni Clementino, nga gihandom sa Higayon o Saikente Families. Sa kalag ni Florida, ug sa tanang kalag sa Purgatorio, nga gihandom sa SNC Batch 1994. Sa mga kalag nila Elpidio, Enriquita, Maria, Innocentes, Imelda o Corsino, nga gihandom ni Anita Apole o Irene Apole. Sa mga kalag nila Cipriano, Norma, Jesse, Norit, Olivie, Benaventura, Arthur, Salvacion, Jovita, Ruth o Visitacion, nga gihandom sa Obidencio Family. Sa mga kalag nila Olidia, Nilo, Adela, Maria o Monica, nga gihandom sa Dalan Family. Sa kalag ni Monico, nga gihandom sa Dalan Family. Sa mga kalag nila Rosita, Baby Marlo o tanang kalag sa Purgatorio, nga gihandom ni Felicissimo B. Mesias. Sa kalag ni Nolito, nga gihandom sa asawa Maridel Idera ug mga anak Maverick ug Madel May. Ug sa kalag ni Concepcion, nga gihandom ni Alexander Fason Senior. Mga igsuon diha ni Kristo, maayong buntag sa tanan. Karon ang ikakauhaag 8 nga Domingo sa ordinaryong panahon. Ang Diyos Amahan, mihikay alang kanato sa labing importanteng kumbira sa iyang bugtong anak. Ang tanan gidapit ni ining bangkete sa kaluwasan sa atong Ginoo. Pagkabulahan gayud natong tanan, nga ania karon dinhi, misanong sa imbitasyon sa pakigsalo diha sa talad sa atong Ginoo. Apan hinumdumi, nga giawhag usab kita sa pag-andam sa atong kaugalingon, pinaagi sa pagsulob sa hustong biste sa kumbira, ang biste sa pagtuo, paglaom, o paghigugma sa Dios o sa atong isigkatao. Busa, sulod ning santos nga misa, pangayoon ta sa Dios nga mahimo kitang takos uyamot sa pagdawat kaniya sa tibuok natong kasing-kasing o huna-huna. Palihog manindog ang tanan. Thank you.
Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang ginumana ka ninyo. Sulod nining ato Santos nga misa, atong ipadangat ang atong personal nga mga katuyuan, ilabi na sa atong mga kaigsuonan nga nagtambong karon sa atong Santos nga misa, pinaagi sa live streaming. Mga igsuon, maghinulsol kita sa atong mga sala, aron maandam kita alang sa pagsaulog sa Santos nga misa. Nagakumpisal ako sa Dios nga makagagahom sa tanan ug kaninyo mga igsuon, kay nakalapas ako og dakuyamot sa huna-huna, sa pulong ug sa buhat ug sa wala pagbuhat sa ngayang buhaton. Kay akong dakong sala. Busa nang amuyo ko kang Santa Maria kanunay ulay sa tanang mga anghel ug mga santos. Ug kaninyo mga igsuon, aron ninyo kong iampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Ginoo, kaluy-i kami. Ginoo, kaluy-i kami. Kristo, kaluy-i kami. Kristo, kaluy-i kami. Ginoo, kaluy-i kami. Ginoo, kaluy-i kami. Himaya sa Dios didto sa langit.
Ampo kita, o Ginoo among inabang ug magagak, himuwa nga among mga kinabuhi nga magbarug diha sa imong gugma, ug ang among gugma kanimo mulutaw unta diha sa among kadasig, sa pagbuhat ug maayo walang sa uban. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nga buyog ariban kanimog sa Espiritu Santo, Dios nga usa hangtod sa kahangturan. Ipahigayon sa Dios ang usa ka kumbira sa kaluwasan, diin matagamtam sa tanang katawhan ang kahingpitan sa kinabuhi ug kalipay. Ang unang pagbasa. Kinutlo gikan sa basahon ni Propeta Isayas. Niining bukira, himuon sa Ginoo nga labing gamhanan alang sa tanang katawhan, ang usa ka kumbira sa mga lamiang pagkaon ug labing maayong bino. Ug lang kato niya ang panganod sa kagul-anan nga nagpandong sa kanasuran. Huwag tangon sa Ginoong Diyos ang kamatayon, ug pahiran ang mga luha, ug papaso niya ang kaulaw sa iyang katawhan. Mao kini ang gisulti sa Ginoo. Ikaingon ni atong adlawa, siya mao ang atong Diyos nga atong gilauman, nga mao'y muluwas ka nato. Siya ang atong gipaabot. Maglipay kita sa iyang pagluwas ka nato. Kay din iniining bukira magpabilin ang gahom sa Ginoo, apan tunob-tunoban ang Moab, ingon sa uhot nga tunob-tunoban diha sa tai. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Magbalantay kanako ang Ginoo, wala nay magmakulang pa kanako. Magbalantay kanako ang Ginoo, wala nay magmakulang pa kanako. Magbalantay kanako ang Ginoo, wala nay magmakulang pa kanako. Sa lunhaw nga sibsibanan, iya ako nga gipapahulay. Sa daplin sa malinawon nga tubig, iya akong gidala. Iyang gihupay ang akong kalag. Magbalantay kanako ang Ginoo, wala nay magmakulang pa kanako. Iya ako nga gitultulan sa matarong nga agianan, tungod sa iya nga ngalan. Bisan kon magalakaw ako sa walog nga mangitngit, wala ako'y kadlukan nga daotan, kay anaa ka man sa akong kiliran, sa imong igkubugaw ug sungkod, gihatagan mo ako og kaisog. Magbalantay kanako ang Ginoo, wala nay magmakulang pa kanako. Gihikyaran mo ako og lamesa sa akong atubangan, samtang nagatan-aw ang akong mga kaaway. Gidihugan mo ang akong ulo ug lana, nagaawas gayud ang akong kupa. Magbalantay kanako ang Ginoo, wala nay magmakulang pa kanako. Ang kaayo lamang ug kaluoy mao'y nagasunod kanako sa tanang mga adlaw sa akong kinabuhi. Ug magpuyo ako sa balay sa Ginoo, sa mga katuigan sa katuigan. Magbalantay kanako ang Ginoo, wala nay magmakulang pa kanako. Alang kang Pablo, si Kristo mao ang naghingapin nga bahandi sa Dios nga magsangkap sa tanang panginahanglan sa tao. Ang ikaduhang pagbasa. Kinutlo gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga Filipos. Mga igsuon, nasinati ko ang pagpuyo diha sa kawad-on o kahamugaway. Nakakat-on ako niining paagiha sa pagkinabuhi, bisan diin o bisan kanusa. Busog ako kung gigutom, hamugaway kung nakalisod-lisod. May kaligun ako sa pagsagubang sa tanan, tungod sa gahom nga gihatag kanako ni Kristo. Apan dalaygon kamo tungod sa inyong pagtabang kanako sa akong mga kalisdanan. Ug ang akong Dios uban sa naghingapin niyang bahandi diha kang Kristo Jesus, magsangkap sa tanan ninyong mga kinahanglan. Daygon ta ang atong Dios ug Amahan hangtod sa kahangturan. Amen.
ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Ang Ginoo manaka ninyo. Kinutlogikan sa Ebanghelyo sumala ni San Mateo. Migamit na usab si Jesus ug mga sambingay sa iyang pagpakigsulti sa mga tao. Ang gingharian sa langit sama sa usa ka hari nga naghikay og usa ka kumbira sa kasal alang sa iyang anak nga lalaki. Gisugo niya ang iyang mga sulugoon aron pagpahibalo sa mga dinapit nga paadtuo na sila sa kumbira. Apan mibalibad ang mga dinapit. Busa nagsugo siya og laing mga sulugoon og iyang ogiing na niya. Sultihin ninyo ang mga dinapit nga andam na ang kumbira. Giihaw na ang akong mga baka ug ang mga pinatambok nga nati ug nahikay na usab ang tanan. Pangari na kamo sa kumbira sa kasal. Apan wala magtagad ang mga dinapit ug nagpadayon sila sa ilang mga buluhaton. Ang usa miadto sa iyang uma, ang usa sa iyang tindahan, samtang uban midakop sa mga sulugoon ug gibunalan ug gipatay nila. Tungod niini nasuko pag-ayo ang hari ug gipadala niya ang iyang mga sundalo ug gipamatay katong mga mamumuo katong mga mamuno ug gisunog ang ilang syudad. Unya gitawag niya ang iyang mga sulugoon ug giingnan, andam na ang akong kumbira sa kasal. Apan dili angay niini ang mga tawo nga akong dinapit. Busa pangadto kamo sa kadalanan ug dapita ang tanan nga inyong makaplagan. Ug ang mga sulugoon nangadto sa kadalanan ug gidala nila ang tanan nga ilang makaplagan. Maayo ug daotan ug napuno sa mga tao ang dapit nga gikumbirahan. Unya misulod ang hari aron pagtan-aw sa mga dinapit. Ug nakita niya ang usa ka tao nga wala magsulubog bisti sa kasal. Gipangutana siya sa hari, higala, giunsa man nimo pagsulod dinhi nga wala ka man magsulob sa bisti sa kasal? Apan wala mo tingog ang tao. Unya mingon ang hari sa iyang mga sulugoon, gapusan ninyo ang iyang mga kamot ug tiil ug ilabog siya ngadto sa kangitngitan sa gawas. Didto maghilak siya ug magkagot ang iyang mga ngipon. O gitapos ni Jesus ang sambingay sa pagingon, kay daghan ang gidapit, apan jutay ra ang gipili. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Mga dinapit sa kumbira sa kasal sa gingharian sa Ginoo, og mitubag niini, maayong buntag ka natong tanan. Sa pagsaulog nato sa ikakahagwalo nga Domingo sa liturikanhong kalendaryo sa atong simbahan, doon natay mahinungdanon nga kasaulogan karong adlawa. Una, ang culmination of the season of creation. Ikaduha, ang celebration of Indigenous People Sunday. Karong Domingo, ang pinaka-tema mao ang imbitasyon sa Ginoo nga mamati kita sa iyang pag-awhag kanato ngadto sa kumbira. Sa atong unang pagbasa, unang-una kang propeta Isaias, naghata kanato og pagpatim-aw or glimpse or overview sa maong banggiti.
kumbira sa lamiang pagkaon, gingon dinhi, ug labing maayong bino. Sa pagbasa nako ni kagabi, wow, ingon ko, fiesta gyud. Siguro eat all you can. Ug sa atong salmo, gipaklaro, kung kinsay nagiya ka nato, ngadto ni ining kumbira. Kinsaman, mao ang maayong magbalantay. Sa verse 3 sa salmo, niingon dito, gihikyaran mo ako og lamesa sa akong atubangan, nag-awas gayod ang akong kupa. O imagine, na eating and drinking. Fiesta gyud. Ang ikaduhang pagbasa, naghatag ka na ito og sikreto kung unsaon nga makatambong kita sa maong kumbira, nga well-dressed, nga nag-observe og proper decorum. Sa sulat ni San Pablo ngadto sa mga taga-Pilipos, gipahinumduman kita nga diha sa pagpaubos, atong mabati ug mapatalinghugan ang imbitasyon sa Ginoo. And our strength is in Him who invites us to the feast. Kaya naging si San Pablo, nakasinati na ko kawadon o kaabunda sa kinabuhi, pero kung naa ang Ginoo, pero may abunda akong kinabuhi, pero may fiesta. Sa Ebanghelyo ni San Mateo, dunay duha ka grupo o matang sa mga gitawag. Ang first group, kini nga mga invited guests, ilang giturn down ang invitation sa Ginoo. Unsay mga rason? Busy sa trabaho, busy sa uma, ang uban mga lampingasan pagyod nga may pasipala sa mga sinugo. Well, nakabaluman kita kung kinsay gi-refer ani sa atong mga pagbasa. Kaya ang unang tawag gayod sa kaluwasan, dito man sa piniling katawhan. Pero, atong nahibawaan kung giunsa nila pag-treat ang mga propeta, ilang gipamatay. Di ba? So, mauna nga, ang first group was a failure. Ang ikaduhang grupo, mao ni mga tao nga naas kadalanan nga mitubag. Pero sa ilang pagtubag na ay dili nakasuot sa sanina sa pangkasal, dili well dressed. Well, ang bisting ay gisgutan dinhi, dili RTW garments, no? But more of spiritual. Kini nga bisti mao ang Dios nung mithi sama sa kaayo, hustisya, kaangayan, kamanggihatagon, o kamanggiloyon. Mamambitaw nga, every time mag-attend kita ng rito sa bunyag, naisulob nga puti nga sanina sa bagong binunyagan. Nakakuan mo, nahinumdo mo sa formula, miingon, bago na ikaw nga binuhat, nagsulob na ikaw kang Kristo. Niining maputing sapot, tanawa ang tataw nga timaan sa imong Kristohanong kadungganan. Kana nga pagsulob sa bisti, kana ang girequire nga bisti nga makasulod kita sa bangkete. Mga igsuon, tungod kay culmination man karon sa season of creation, unsa man ato ni pag-integrate kini nga atong ebanghelyo. Sa season of creation, dili lang bangkete ang gi-prepare or giandam sa atong Ginoo, kundili ang harden, ang kinaiyahan, ang tanaman. Iyang gi-equip kung atong hinumduman balik-balik nato ang miaging Domingo, kung unsa ang iyang pagbuhos sa iyang mga resources dito sa parasan. Gi-equip niya kini para makapamunga. Ingani po ang gihimo sa Ginoo sa iyang paghimo sa kalibutan. Diba, sa Book of Genesis, mingman siya, iyang nakita ang tanan nga maayo. Tanan iyang gibuhat kay para gayod mabuhi ang mga inhabitants niini. Apil na mga tao, mga animals. Diba? So sa season of creation, kita gipahinumduman nga ang Ginoo nag-andam ka nato niining maayo kaayo nga kalibutan. Apan ang katawhan, napakyas sa pag-amping niini. Unsay kahay mga hilungdan? Perhaps because of arrogance and excessive greed for wealth. Tinuod gyud ang giingon ni Mahatma Gandhi,
nga ang the resources of the earth is enough to feed everyone's need, but not enough to feed everyone's greed. Kay di gyud matagbaw ang kahakog sa tao. Well, kung nawagtang ang garden nga gihatag kanato sa Ginoo because of arrogance, we can rediscover it through humility. Mo na giingon sa atong ikaduhang pagbasa ang pagpaubos. Ang pag-isip nato sa atong kaugalingon nga walay nahot. Kaysa atong pag-isip nga kita walay nahot, diha kita makahuna-huna nga nanginahanglan ta Ginoo. Ikaduha nga pahinumdum ka nato sa season of creation. Nagtawag ka nato sa mapaubsanong nga mapaubsanong muangkon sa atong kakulang. Nga apart from God, makaako kita muguba ug muyatak sa mga kaayuhan nga gitanyag sa Dios kanato. Mahikalimot gani kita ug mahilayo kita sa Ginoo, no? Ug mahilayo kita sa Ginoo, magsugod na dayon ta pagpasipala sa mga butang nga iyang gihimo or gihatag kanato. Mahimo kitang failure nga mga tao. Ikatulo, unsa may pahinumdum sa season of creation alang kanato? Nga pwede pa tang magbag-o. Ang season of creation gi-culminate karon. Pero wala abot papasabot nga natapos na ang atong katungdanan sa pag-amping sa kinaiyahan. Kinsa may atong mahimong idolo ani? Ang mga indigenous peoples, mga lumad, o mga yano na itong mga kaigsuunan. Nga naman, tungod kay ilang mapaubsanong gidawat nga ang kinaiyahan gasa sa Dios. Mamambitaw nga sila naag yun nagpuyo diha nga intact sa nature. Pero usahay mapahawa sila tungod lagi sa mga kapitalista nga paliton ang yuta, minahon o guban pa. Sila ang biktima. Pero sa ilang kayano, ilag yun gipakita ang pag-amping sa kinaiyahan tungod kay gasa kini sa Dios. Tungod kay gasa man, doon na tayo kaakuhan sa pag-amping ni ini. Si Saint Francis of Assisi, nagtudlo sa iyang mga sumusunod, to take good care of creation as brothers and sisters. So dili lang unsaon nga pag-amping kung di isip igsuon. How do you treat your brother or sister? Ingana ka intimate ang gusto ni Saint Francis of Assisi nga paghigugma o pag-amping. Mamati unta kita kanila, kini mga indigenous peoples are our best teachers. Mga igsuon, doon ako'y mga guide questions nga atong balunon, no? Humani ining Santos nga Misa. Una, gihatagan ko ba og pagtagad ang imbitasyon sa Ginoo? Hama na hurot ang akong resources, ang akong kusog, akong oras. Ikaduha, ako bang gisuloob ang bisti sa katarong gugma? Fit ba ko to attend the banquet prepared for me by God? Ikatulo, nag-amping ba ako sa ako mga kaigsuonan o sa tibuo kabinuhatan? Kinimaw yung mga pangutana na itong balunon sa atong kinabuhi. Amen. Ipadayag ta ang atong pagtuo, nagatuo ako. Sa Dios nga amahan makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta, ug kang Hesukristo iyang anak nga bugtong Ginoo nato, nagipanamkon sa lalang sa Espiritu Santo, gianak ni Maria nga Berhen, gisakit sa sugo ni Poncio Pilato, gilansan sa krus namatay ug gilubong, mikunsad sa mga minatay, sa katulo ka adlaw nabanhaw, misaka sa langit, nagalingkod sa tuos sa Dios nga amahan, makagagahom sa tanan. Gikan dito mubalik siya aron sa pahukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Nagatuo ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika,
sa kaambitan sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, sa pagabanhaw sa lawas, ug sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita sa Dios Amahan, ang naghikay alang kanato nining kumbira sa kaluwasan. Sa matag pangamuyo, kita moingon, Ginoo patalinghugi ang among pagampo. Ginoo patalinghugi ang among pagampo. Nga ang simbahan, pinaagi sa mga lideres ni ini, mamahimo unta nga usa ka tinuod nga banay, diin ang tanan, gidapit sa panag-inambitay. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi ang among pag-ampo. Nga ang tanang mga pangulo sa kanasuran, muhimo unta og mga lakang sa pagsugpo sa kasamok ug mabangis nga pagpanglutos sa mga Kristiyanos sa nagkalain-lain nga mga nasod. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi ang among pag-ampo. Nga kanunay unta kitang magpatalinghog sa imbitasyon sa Dios, ilabi na ang imbitasyon sa tinuuray nga pagdawat sa iyang bugtong anak sa atong kinabuhi. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi ang among pag-ampo. Nga ang tanang mga kabus, mga nag-antos, mga nawad-an sa trabaho, mga masakiton, o sa tanan nga nahasol ni ining COVID-19, nga hupayon kita sa Dios. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi ang among pag-ampo. Nga ang mga sulugoon sa Dios, Venerable Francesco Paliola S.J., Venerable Teofilo Camomot, o Venerable Maria Beatriz Rosario Arroyo, mabayaw na sa kadungganan sa altar. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi ang among pag-ampo. Nga ang atong mga igsuong nangamatay, makaambit unta sila sa walay katapusang bangkete sa gingharian sa Dios. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi ang among pag-ampo. Mahigugmaong Amahan, himuha kaming takos nga sa imong gugma na sa kanunay nagdapit ka namo sa pakigsalo sa talad ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Igsoon, pag-ampo kamo aron ng ako ug ang inyong sakripisyo dawaton unta sa Dios nga Amahan, makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot alang sa pagdaig ug paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibok niyang santos nga simbahan.
O Ginoo, dawata nga among mga pagambugasa, nga among gihaladya sa pagtuog paghigugma, o gimuha nga kining Eukaristiya, magdala ka na mong ana sa imong himaya. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo man kaninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Diyos. Santos nga mahan Diyos nga tunhay ug makagagahom sa tanan. Angay ug matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Nakita namo ang imong walay kinutubang gahom diya sa imong paagi sa pagpangluwas. Miani ikaw aron pagluwas ka namo, pinaagi sa gahom sa imong pagkadios. Apan mo imong pagbuot nga maluwas kami pinaagi sa usa nga sama kanamo. Gisalikway sa tawo ang pakighigala kanimo, apan ang tawo mismo moy naguli niini kanamo, pinaagi ni Hesus Kristo among Ginoo. Ug busa, ban sa mga anghel ug mga santos sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang walay hunong nga pag-awit. Santos gyud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos niining mga gasa. Aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesus Kristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan. Mipasalamat kanimo. Mipikas ug mihatag niini ngadto sa mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis. Mipasalamat kanimo pag-usab. Mihatag niini ngadto sa mga tinun-an ug miingon. Dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini. Kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-og tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tawo aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesus Kristo, nagahalad kami kanimo amahan niining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan.
Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga angayan nga muatubang ug muaalagad kanimo. Himuang nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diya sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuang nga mahingpit kami diya sa gugma uban ni Francisco mong papa, ni Antonieto mong obispo, sa tanang mga kaparian, sa tanang mga reliyoso ug reliyosa ug kining katawhan mong tinubos. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanan nangamatay diha sa imong kaluoy. Dadaa silang tanan sa pagsud-ong sa kahayag sa imong nawong, kaluoy kaming tanan. Himuwa kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios. Uban ni San Jose nga yang bana, uban sa mga apostoles. Ug sa tanan nga mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amoy kaw nga daygon ug amoy kaw nga himayaon. Pinaagi ni Hesus Kristo, imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya. Gihatagnganha kanimo makagagahom nga amahan diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Karon magampo kita sa amahan atong gamiton ang mga pulong nga gitudlo kanato sa atong manunubos. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw niining panahuna. Aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok. Samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Hesus Kristo among manunubos. Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawang among mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan o sibo sa imong kabubuton. Hatagi kami sa imong kalinaw o kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manakaninyo. Ipakita ta ang timaan sa atong panag-inig sa unay.
Kini mo ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Ulahan ang gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, dili ako angay nga mokalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaayo ako. Magampo kita. O aman nga gamhanan, ang lawas ug dugo sa imong anak, maghimo unta nga makambit kami sa iyang Dios nung kinabuhi. Kini among gipangayo, pinagi ni Kristo among Ginoo. Ato karong ampuon ang oratio imperata batok sa COVID-19 o pag-ampo alang sa mga medical frontliners. Dios among amahan, midangop kami kanimo sa among panginahanglan. Aron imo kaming panalipdan batok sa COVID-19 nga naghulga og mikalas na sa daghang kinabuhi. Nagaampo kami nga imong giyahan sila nga gitahasan sa pagkaplag sa tambal niining maong sakit ug pagpakgang sa iyang pagkuyanap. Panalipdi ang mga mananambal ug tanang medical frontliners aron mo alagad sila sa mga masakiton uban sa kahanas ug kaluoy. Nagapasalamat kami sa ilang pagtahan sa kaugalingon ug bayanihong pag-alagad aron panalipdan ang kinabuhi sa katawhan. Nagaampo kami alang niadtong nahiagom sa maong sakit. Mamaayo unta sila sa dali nga panahon. Panalipdi sila nga nagatiman kanila. Ihatag ang kalinaw ug kinabuhing dayon alang sa mga nangamatay. Niining panahon sa dakong pagsulay, hatagi kami sa grasya, sa pagbuhat, alang sa kaayuhan sa tanan ug pagtabang sa mga nanginahanglan. Nagahangyo kami kanimo nga mahunong naunta ang pagkuyanap niining maong sakit ug luwas sa kami sa among mga kahadlok. Kini among gipangayo
pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga nagapuyo ug nagahari, uban kanimo ug sa Espiritu Santo, Dios nga usa, hangtod sa kahangturan. Amen. Midangop kami sa imong panalipod, o santa nga inahan sa Dios. Ayaw pakyasa ang among pag-ampo, alang sa among mga panginahanglan, ug ipahilayo kami kanunay sa mga kakuyaw ug katalagman, o mahimayaon ug bulahang Birhen Maria. Amen. Santa Maria, kaayuhan sa mga masakiton, igampo mo kami. San Rafael Arcangel, San Roque, San Lorenzo Ruiz, San Pedro Calungsod, San Nicolas de Tolentino, Manlingkod Palihog. Mga pasalamat ug pagdaig atong ihatag sa Dios nga mao'y tuboran sa mga grasya ug panalangin. Atong palakpakan ang atong Dios. Pasalamat usab among ipaabot sa nag-sponsor sa live streaming sa atong misa karon, ang IRAX Multimedia Team. Ato usab silang palakpakan. Daghang salamat sa inyong makanunayong pagsuporta sa tanang kalihukan dinhi sa atong parukya, mga kaparian sa katedral. Manindog palihog alang sa katapusang panalangin. Ang ginumana kaninyo, iduko ang inyong mga ulo alang sa panalangin. Ginoo, panalangin ni ang imong katawhan, ugpon-a sila sa kadasig, liguna sila sa imong gugma, aron magbuhat sila sa imong kabubuton. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Akong gihangyo si Father John, paguban kanako sa paghatag sa panalangin. Ug ang panalangin sa makagagahom nga Dios, sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo, mukunsad unta kaninyo ug magpabilin ubang kaninyo hangtod sa kahangturan. Amen. Nahalad ng misa, dad-a ang kalinaw ni Kristo. Salamat sa Dios.